Dakot niyang mata ni samot na ugsiga, tagsa na lang mukaon, tagsarasad mo tugpa. Kay tanan na nga bisyo, gisod lang gayod niya. Sugarol palahubog, adik pa gayod siya. Kung si misyon asawa, sa usa kas mana ka usara mutog pa. Kay sige lang sa bisyo, kauban ang barkada. Wa na nakaagwanta ang iyahang asawa. Kipalargas Manila para daw matarong na, milargas at taong siya. Pag-abot sa Maynila, duna siya'y nakaila. Duna siya'y nabarkada, nga puwertisang adika. Misamot iyang bisyo, kay way mo pugong niya. Abag pila kabulan, nadaot nagyud siya, sa hayag mahadlok na. Pag-uli sa ilahan, nakurat ang asawa. Kay unsang hitabo awa na niya kaila. Misamot ang problema sa iyahang asawa. Imbis nga matarong na, misamot na daot na ang utok iyang bana. Kapait pagkapait ang sulti sa asawa. Kay unsa-una man lang gagmay pang mga bata. Pero ang iyang bana, gingisihan ra siya. Naglagot ang asawa, gipuspusan ang bana sa ilahang planggana. Ang bana nadaot na, nagsika na lagmata, dili na mo istorya. What's up mga ka-music? So arin na punta sa tong shoutouts. Okay, shoutout ko kang Batchi Makabinggil. Okay, shoutout to Ame Rose Sampinit. Shoutout ko kang Jollibee Zagarino. Aning doan amiga da sa Cusco Food Park. Shoutout sa tanang mga taga Cusco Food Park. Okay, shoutout to Rose Dispi Dukay. Shout out ko kang Ronald Oporto Jr. Shout out ko sa channel ni Danke Channel. Shout out ko kang NN Tandog. Shout out to Palermo 5. Shout out to Lea Diego. Shout out to Maribit Novela Garciano. And shout out to Romy Catalia. So moro to mga ka-music. So thank you very much for watching. Kipalargas Manila